Nag-food trip na sa ko. Akong food trip. Ulo sa baboy. Sigurado na yun nga ako ning makaon. Kay ato ni Adi. Food trip na kong tamban tuloy. Abi na kong di mangaon. Mga buang na kong duha kong parip. Tingangolag kaon. Sila pa niyang yung disubang. Nagdadapa paypay. Kay tungod. Hindi ko na sila makaon. Ila kong atimanon. Haron magabalik ang among maayong. Ganang batasan. Isip ko sa kumpare. Pero ang mga salbakis, nagsugbarag lugar sila nga. Wa pag yung kupakana. Ikilaw na ako ang lugar sa kuha. Kaya wa na may baga. Maunira ng ginipod tripa. Ilibo ka na. Luto na siguro na eh. Wow! Lamit ayun sa oy. Pariham na kong nagweng uha. Tilawat ako no. Oops. Pasti inita rin eh. Lamit ayun na timpla sa food trip na ganin yun. Ano yung mga os baboy yung tirada. Makapangiyon ka sa timplada. Maog itong duha rin kumpare. Basta makahiring ko sila na mag-food trip ko, magsige o kawat sa akong lutuon. Karon, kato lang batayan. Karon tiyot, kaunon ko na ni. Mukhaon ako sa ako ang ulo sa baboy. Hindi ko arang magmata. Kalaming sop-sopon. Luto lagi ko. Ulo ko na sa baboy. Putit sa pito to. Pre! Dali! Tidak banyak yang beliau. Lupa aku jati. Lupa nanti ulo ko na sa baboy. Baboy na. Oh. Ang galis mo yang aku ngocak. Yang diluto pre. Ku ako nang kaliro pre. Mahal tanong yan. Mahal ka na niya. Mahal pa ka niya. Huwag gisalita gambanga. Katong tambang tuloy yang giruba atong gikon. Iya tatanggi ang gana. Panili na tama kaunaw na bati. Hindi ka mao dari batasan din ko pareha. Mau gani. Mau kita na makaunaw na sa tabati ng mga pamaagi. Bakit tungkol bicara niya? Ang may ani pre. Di lang kita magbuhat. Ang para maulian siya. Usaha mo na to pre pagi pre. Narangati. Mo to. Ha? Mo to tani mo pakiloy ta mga sabaw-sabaw la to pagiyon. Ato na to. Mabusog naman ta ng sabaw ko. Ya, di ka na masupong na hibaw man ka nga sa una mo gyapon to gibuhat. Ay sabaw naman la to pangayoon. Di naman ta mga unod. Sabaw ra kon kar mainitan la to tiyan. Mo siguro. Nasa sabaw. Posible sa masuko siya nga sabaw ra to pangayoon. Sabaw ra man mahor kini sabaw di mahor ka nagtutoy ng sabaw nga sa kadiro na. Tumpa. O gani tara. Kiloy lang tangan to para mainitan na to tiyan. Wa na. Loto na gyud. Mauna ni higayon na nga mukhaon na gyud ko. Ani ko luha. Wa kayo mikip. Aron nga makahukad ta. Ya kay tay loto na sakto na kayo. Pagkalami ah. Nganong naamo na rin ba? Pre. Saan yung biloto? Saan yung biloto, pre? Labot kay latunon, di kay kagak kumbuanga ka. Saan yung biloto ba? Nang tanar ka nila? Oo, ulos baboy. Naglata ko ani. Kaya atong aging mga adlaw nagsubag og tamban, tuloy. Nagtukog mo mga on. Di man kay mo ba sa sugba buanga mo? Kami na tag magsugba to. Astilan. Yanong tong nga pa maging taon magduha oy. Teka nang ano pun trip mo or gyapon ning yung gitsura ba? Ang amo paminaw pre among tumong toy ano. Ada bisag sabaw lang pre para minitan lang amo tiyan ba. Di ka maluoy day nga imong ikaw mas kabubuha imong babag kinaon na imong kumpare ultimo sabaw rik nimo hatagan. Makagaba ba yan na pre? Yung kabusog ka kami. Kabuhi ay lagi pangilabot lagi diha. Mangayo ka wa pagani ko kakaumbuanga ka. Sabaw ra grabe. Sinuka nimo oy. Sabaw man pre. Sabaw. Basta. Sabaw na inyo ha? Sabaw. Ano mga mo plato? Hindi ako am ni plato. Wala man ni plato. O pagkuha mo plato inyo ha? Gusto mo migom sabaw? Sabaw na inyo ang... Sabaw ba? Sabaw. Huwag mo na uluha pre. Pagkuha mo plato dito ba? Pagkuha mo plato ba? Pagkuha plato. Sabaw na mga. Sabaw. Pagkuha mo plato dito. Sabaw ha? Sabaw na inyo ha? Ako rin kao na rin lugar na suha. May lambutan ng uloy. O lagi, sabaw. Okay. Ipre, pami pra. Balik ipre. Sus, hindi pa po. Dali tandok kasing-kasing pagkangana nga. Ako'y kumpare nila. Kabuutan niya pagkakumpare. Rangon sa kukaon kay. Putri mo magiging ako arap. Kini dua grabe panimako. Pre. Ngayon magsabaw. Kamay niyo plato. Gamay lang pre pa ngayon ha. Pun alang ning gamay na platito pre kay kuan man sabaw lang. Ako nang inyong sukaran. Ang anak naman nga kuha sa inyo ha. Sabaw ra mas pa ngayon. Sabaw ra mas pre. Sige sabaw ra mga. Wa man miluwag. Oh, ano makuha mo luwag nga kuha ning luwag.
Pagkuha mo luwag inyo ha. Ayaw ko siya. Matakdan niya ko sa inyo, Rabis. Lakaw na. Pagkuha mo luwag. Kana luwag kay pre. Kana luwag kay pre kay. Ayaw lagi ninyo ni gamita. Amina sa ba? Kanay mong luwag among gamiton, kutob ra masud sa mong luwag. More among imnon, among higupon. Mao gani, pagkuha mo luwag inyo ha. Kutob sa masod sa inyong luwag. Inyo ha na higupa. Kutob sa masud sa mong luwag. Oo. Amo ana. Oo, inyo ana. Sige, dili ko diha kay luwag pre. Wataw na pre. Wataw na pre. Mo wagin mo ikaw. Still lang mo, di mo ka makuha. Di mo kay girabihan kang batiyag batasan mo pre. Mo yung nagadaot mo pre. Batik batasan niya, ingat kaladinan ako pailabda ng ulo. Mingo pag batik batasan niya. Ano na pichay ba pichay? Pichay. Ayaw lagi pag buot ali ko Bitag batasan pre. Ikaw di ka malangit ang Di malangit. Og di pa ko malangit. Di pa ko malangit, ha? Og di pa ko malangit. Di batasan mo pre. Ako pare mo nimo nga mo. Saylo pa ganito mo. Eh. Ana pre mag. Tama luwag mo. Kutob sa masud sa luwag pre. Ako na pre ha. Oh, sige. Sumreklamo ka. Kaya reklamo kay ako nalukoy lang ko ninyo. Pinatay. Di man pa kutob sa masud sa luwag pre ningon ba ka. Imo biya ng istorya. Ako sa pre sa masud sa luwag. Ato sa ko pre. Bye pre. Iya ba rin magkakauna. Ang plato mo din nagkuha. Iya pa iluwag. Naon siya mo niluwag ka. Kutob lagi sa bada. Hulot ang mo. Bata ba rin po niyo? Apuhan dire apo. Ang